Salmo Kapitulo 149. Awit sa pagdayeg. Dayga ang Ginoo. Pag-awit kamog bag-ong awit ngadto sa Ginoo. Dayga siya diha sa tigom sa iyang katawhan nga nagtuman kaniya. Pagmaya, Israel, tungod sa imong magbubuhat. Paglipay, katawhan sa Sion, tungod sa imong hari. Dayga ang iyang ngalan uban sa pagsayaw, tugtuga ang mga tambor ug mga alpa alang sa pagdayeg kaniya. May kalipay ang Ginoo diha sa iyang katawhan, gihatagan niya kadaugan ang mga linupigan. Angay nga maglipay ang katawhan sa Dios tungod sa ilang kadaugan. Paawita sila nga malipayon sa tibuok gabii. Pasinggita sila samtang magdayeg sa Dios. Binakyaw ang mahait nilang espada aron pagpanimalos sa kanasuran ug sa pagsilot sa mga katawhan, ingon man sa paggapos sa ilang mga hari ug mga pangulo pinaagi sa kadenang puthaw, ug sa pagsilot sa kanasuran sumala sa gisugo sa Dios. Kini ang kadaugan sa katawhan sa Dios. Dayga ang Ginoo.